Musukol na ka sa imong mama? Karon ka, ha? Yo! Oh, yun sa man. Ayo! Oh, yun sa man. Ayo! Ka, uy, wapa ko naman dahil sa mga trabaho. Oh, yun sa man dong. Te, maningil na daw si mama sa imong utang si hate. Sa utang nako sa... Itong sandal. utang nako sa sandal. Katong sa online. Karon na dating bayad ato? Dili, te, kato pang last month tong due date, te. Pero wala mo kanibayad itong last month, te. Sige, sige. Ulat sa dong ha. Magwas ako kwarta. Ulat sa ha. Sige, te, wala to lang na ako dare. Sa man ni, uy, si Paningil, uy. Asang pitaka dere? Kana. Asang pitaka dere? Dugaya, uy. Dere naman to na... Marke? Kina. Marke! Push na mga amigo! Push na ba ka na? Tubag bata ay dere naman to na gibutang ba? Kaya, yun. Uy! Marke! Marke! Ay dili maminaw? Marke! Asang pitaka nako? Waman ko kabalo. Unsay wa kabalo nara kung pitaka dira ganina gibutang nako oh. Nara dira ba nay naningilugkuan sa kuwaba katong sandal nako nga gikuha. Kaya, yun. Uy! Dula ra mo galikod diri. Last na ka maglagot ko nimo di ka mutugan karon mabunalan jud ta ka. Wala lagi ko kabalo ma. Ay dili jud ka mutugan ha. Gipalagot ko nimo asa akong pitaka. Ginagwat na kabalo, balik-balik mo noon. Sige mong kasuko noon, ako'y pasanginan, ginagwat na kabalo. Asa, magbunalan ka ron? Ay, wala magbunalan noon, tari, ang kabalo. Pagmuli na lang ko, dugaya. Pamati, ay. Sighilak, ay sighilak tubag. Tubag, asang pitaka, asang pitaka. Ay, sighilak tubag ba, tubag? Ay, amang ka. Lagi ka mo tubag, ha? Ay, pag mga amang sa mga tubag ba? Tubag, asang pitaka. Wala na ako kabal na bigyan sa nagkuha sa pitaka mo. Tubag, jog ka? Musukol ka? Musukol na ka sa imong mama? Ha? Musukol na ka? Basig nagtuo ka nga, dili ko kaya mo bunal o balido ka bakos, ha? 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 Kaning pitakahan ni, direran ako ni ibutang sa bugas. Wee! Hulat ako, Dra, hulat ako! Narap hindi ako pitaka, Dre. Unya, ha? Karon ka, ha? Lord, tapang Lord. Unya, ha? Ha? Paghilom. Paghilom, Dra, paghilom. Basin ka ng katanga ni mo, ha? Di na outro na? Di na mo magpitaka, ha? Pagilis, Dra, karon. Pagilis. Nga naman. Kay madto ko og mall, na ko'y paliton. Madto ko og mall? Muhapit na lang po tag Jollibee. Madto ta Jollibee? Kaya palitan na lang po ta kung sa'y gusto ni mo kaunon. Mukaon kung sa'y gusto na kaunon? Kung saan man day gusto ni mo kaunon di ay? Yung fries, milk tea, burger. Oh, pag ilis, Dra, karon na.
Ay na. Hmm.